Panultihon 31. Mao kini ang mahinungdanon nga tambag sa inahan ni Hari Lemuel ngadto kaniya. Ikaw ang minahal kong anak nga gihatag sa Dios kanako tubag sa akong mga pag-ampo. Kini ang ikasulti ko kanimo. Ayaw usiki ang imong kusog ug salapi alang sa lawas nung katagbawan uban sa mga babay kay daghang hari ang napukan tungod niini. Lemuel, matnguni kini, ang mga hari o mga pangulo angay nga maglikay sa bino, kay kun makainom na gani sila, makalimtan nila ang ilang balaod o yatakan lang nila ang katungod sa mga kabus. Maoy hatagig bino kadtong hapit na mamatay o kadtong nag-antos sa hilabihang kasakit. Paim na sila aron malimot sa ilang kakabus o mga kasubo. Sulti aron pagpanalipod sa mataong walay mahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Panalipdi ang katungod sa mga dinaog-daog. Sulti aron pagpanalipod kanila ug ang imong paghukom kinahanglan pinasubay gayud sa hustisya. Panalipdi ang katungod sa mga kabus o timawa. Ang buotang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili gayud siya mobuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga mohabol og gilana og lino. Gikan sa lagyong dapit magdala siyag mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kaadlawon pagani mobangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. Kung may yutang ibaligya, paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan o tamnag paras. Baskog o kugihan siya kaayo. Nasayod siya sa mahinungdanon sa iyang gibuhat busa bisag gabiin na kaayo, magbudlay gihapon siya. Siya ray magkalinyas sa hilo nga iyang gamiton paghapon. Mahinatagon siya sa mga kabus o timawa. Sa tingtugnaw dili siya mabalaka kay ang iyang banay sangkap man o bisti alang sa maong panahon. Manghimo siyag hapin sa katre o magbisti siyag anindot nga lino nga bulok tapul. Inila ang iyang bana o usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Manhi siyag bisti og mga bakos ug iya kining ibaligya sa mga negosyante. Kusgan siya og gitahod sa katawhan ug dili mahadlok sa umalabot. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug manggiluy-on siya. Kugihan siya ug kanunay nagtan-aw sa mga kinahanglanon sa iyang banay. Gimahal o dinayig siya sa iyang mga anak o dayigon usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Ang kaanyag sa babay malimbungon o dili mulungtad, apan dalaygon ang babayeng nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Dayiga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan.